Ayo, ayo, ayo. Ate, kamusta? Nakabaligaw isda. Papa kayo. Sige na, ate, paano na? Ay, sige na, ate. Dahil sa nga doon, ipalit ko sa kaubon. Sa ako, wala. Sige na, ate. Pag ipalit ka niya mo, kagwapa ni. Sige na. Ipalit ka? Ay, thank you. Sige na, ate. Salamat. kuya. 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 Bakit abot to? Mati na lang na. Ay, mati na. Gis na. Isa lang. Dahil pugduha. Gis lang na. Pugo. kuya. Kuya. Duga lang. Ay, kuya, tama na ba? Sobra na layo na kayo po kapibig baksa. Kaya baktas layo ka. Init pa kayo. Bullshit ka. Talo nga. Ay, kambi na ako. Dos, cheese akong kwarta kago ka. Sobrahan pa ni mo. Layo pa kayo ko. Tapos di ko na makambihan. Sobra Salamat. Ikaw Ano ka? Ako lang. Ganun to aman me. Baka man pusod. Ano sila? Baka to pusod. Tapos huli ko naman siya. Grabe. Sikretong malupit. Kinis mapati siya. Pero ba ganun?